Ta, Ada bro, mayong hapon. sir. Dungog ko nimo. Ano? Ah? Wala mo kay tingog, mura mag sa karuha daw. Gagamit ka gadget, pagamit daw gadget. Ya, akong ikaalagad sa imo ba? Sige, di mo ko dungog. Hindi mo madungog, Ako no? ipangutana ba? Putol-putol lagi. Sige na lang, at least ka. Madungog ko. Ako ipangutana ba? Sige, sige bro, pangutana lang bro. Unsa man yung gitawag og gihisgot mong tag-about Biblia god. Utana lang ko. Unsa man yung gitawag og pintatsok? Ay, wala mo ko kabalo, ana bro, kay wala. Ay, ba? Wala ka kabaloon sa pintatsok? Ayun, nakibalik-balik ka bro, basta ang kon bro, naingon ko. Waga kay balo. Okay, pangutana. Ay, ano na lang bro, pila na nakabuok libro ng pintatsok bro? Uy, lo, di man ka dungog. Lay. What lay? Di man ka madungog. Pila man ka buok libro ng pintatsok di ay? Wala dito. Ana di. Gansi kay ko na mo ani kay di ko kadungog ikaw. Naka-gadget, pagamit ko no gadget para maana nimo ang kuan pagamit to gadget. Dili, wa ko i-cheat na ba? Sige. Luya po, wala kay baloon sa pintatsok. Kung sa man yung klaseng pastor ni. Ay gatoon mo kag Biblia ingon ka nga kita nagtuon tag Biblia gigitam ilad. Usa naman ni ron ya wa makibalo ko sa pintatsok ni. Patana sulod sa Biblia ka po. Like doctrine. Ano ba? Doktrina ba? Ano ba? Sa ato pa background sa Biblia wala doktrina lang ta. Ana doktrinal. Doktrinal. Dili madungog imong tingog. Imong tingog na nag-comment di madungog. Sa isa. Dala bro, ilo. O kana, pwede na. Kidaw. Kidaw. Inood ba nang na ko yung plano bro ba? Inood ba nang mo ni Betel dito? Dali ka dito dito. Di na ka na ko madungog bro. Wala itingog man. Nice. Mana ba ka na? O na, pero lalom kayo mong tingog na silawom. Tanggalon ng tuan. Ha? Hello? Di, murag na si lalom. Mapay maggamit lang ka gadget siguro. Kaya para magkarsinabot ah. Ay, Paggamit ko no gadget bay.
unsa man ang gipasok sa imo? Kana daw, sige daw. Hello. Hello, bro. Hello. Agan kana. Hello. Hello. Pwede ko mangutana sa imo? Ay pwede kayo si Kadasig no din ni Kadasig. Oy, Ito, may gapo. pangutanan nimo. Amot okay na sa imo kuan? Ako mangutana ko kang gapo, bro. Okay na kay si Butlag pangutanon no, do sa kibalo. Sige, bro gapo. Kana niya pare, bro gapo ba? Asa man mabasa, bro, nga nay connection sa inyo ang simbahan, bro. Dyan ay connection sa among simbahan kay amo ako ng pare alang-alang og pare namo nya way connection sa among simbahan unsa Asa man mabasa na, bro? Kana ha dili na kinahanglan nimong basahon the fact nga pare siya sa Roman Catholic Church dyan na siya connection ng simbahan na alang-alang mo magpare ka daw nya wagay connection o kolorom ka di man kay mo ko ikaw. unsay mo iko-iko nga kakusog kay mong tingog diri o Mag naka-record ka siguro ba? record wala oy headset man ko Sige, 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 ani. Asa mabasa, bro? Asa mabasa, bro, nga sa Biblia, bro, nga ang inyong pare lagi ninyo na connection. na connection sa asa may buot ni may pasabot connection sa among simbahan o connection sa simbahan gitukod ni Kristo sa may mong gimit Di ba, kung punto manggod kay lagi kay ingon man sa Biblia, bro, gapo sa Hebrew City 28. Wala ba? Gani, ningon manggod sa Biblia. hello Ingay. Nagamit kag microphone kadasig Oo, nagamit. Mo sa ko, bro, kay para bro, lain kay bro, may iko manggod. kuhaan na mong microphone tangtangan na ayaw na lang paggamit O kana gapo, okay ba? sige daw istorya daw Sige gapo, kanang ako pangutana ba? Basta ba sa Biblia nga kanang yung pare na connection diya sa bitawag ng mga sa mga pare. Sa mga audio. sa connection ng mga ha Sa mga audio ba? Sa mga audio. ug mayon tag Hudyo dili man na among mga pare di man na naay mga paring Hudyo nga Hudyo og rasa na membros Katoliko na pare sama nila San Pablo sa mga tinunan ana ug mayon kay kaning pare sa Pilipinas dili na Hudyo kay Pinoy man ta Pinoy bisag kana yung pastor man na Hudyo Pinoy man na Ito, bro. rasa Tagaid ako, bro, sa verse, bro. Kanang inyong gi-claim ninyo nga mga apostol sa mga pare. Tagaid ako, bro. Asa babasa na, bro. ang mga apostoles mga pare Oo. nasa San Juan sa Roma 15:16 ningon si San Pablo nag-alagad ako kaninyo ingon nga pare unya na pagyud sa suwat ni San Juan 1:6 sa revelasyon nga kita mga pare una di man pastor giingon ni San Juan ug ni San Pablo na unsa wala di ka pasar yung pastor ana lagi Bro, kanang ingon, bro, ba nga ingon nga pare. Pare, gina, bro. Ingon lang nga pare.
Papare jud na. Kada bitang mayon ko nga nagtudlo ko ninyo ingon nga maestro. Maestro man jud ko. Ah? Pero wala lang koy kuan kanang tawag aning license kay wa mo ko kapasar sa board examination. Kanang term ingon pare jud na siya kay ngano man normal man na kay si Kristo pangulong pare man. Unya, lisod po kayo no, ngayang mga sumusunod. Ikaw, general king sundalo na imong sumusunod is tawag aning niang mamunutay lubi di na pwede. Ang yun. Gani ang gigamit niya nga po sa textbook ingnon man. So ikaw Dire klarong istorya bro. Dili mo pare. Direta sa laing translation sa Biblia kay mura mag problema kaning terminong ingon. O gani. Aya. Pakalong ingnon man ang bro. Nagpakalong ingnon mga ingon nga pare. Kasi nagpagkaroon ingnon, wala man maingon si San Pablo dag ako nagpagkaroon ingnon. Taka gini siya oh. Ingon may giingon da ingon naman gingon. Di man sa pare da bro. Dire na ako'y laing translation dire sa Biblia. Basahon ako niya. Sige bro. Tanawa sa tong akong translation dire sa Biblia nga kadali lang. Asar man to eh. Katong ako ang Pinoy version nga Biblia. Uy, na po na Pinoy version guys. Katong klarohon kay Na Pinoy version. dugay naman kay nang gibalita sa GMA wa pa jud ka ma-update ana as kang paita po ning taon ninyong Kuyawa na nga Bible no? Pinoy version. narao Pinoy version no. New Testament Pinoy version. Nao kita nimo? Wala ko kita na bro, kita. Wala ni na-update akong basahon na. Basa bro. Basa. Ingon si San Pablo. Roma 15:16. Niya. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Tanawa ha. Ingon magyapon bro. Ginawa ko papaminaw sa pa ko na magbasa ko pa humana sa ko kay gapanit pagali kog makaon ikaw kakanon na kay ka. Sige bro, basa bro. Ay patawa bro. Di ka punto siya pa na bro. Ginawa ayo sa kasuko. Wala. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest para mag-preach ng magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap ng offering sa mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Unsay gingon ni San Pablo? Gibuhat na ko ang akong katungdanan isip usa ka pare. Oy. Isip naman bro. Giisip naman daw bro. Ingon nga pare. Pero wala man siya mo. Wala man ingon si San Pablo giisip na ko bilang isang priest. Di magyapon. Sa may Bisaya nimo anak bilang isang priest. Bro. Sa may Bisaya nimo anak. Isip naman ara, daw bro. Nagpapare-pare na magyapon bro. Wala gapon. dire klarohon ako de wala man jud wala tanawa klarohon ako. Pagkaloy Klarohon mo ako. basa bro. Ginawa ko ang tungkulin paminaw sa ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Ibuhat niya yung katungdanan nga usa ka pare. Saro pag di ka kasabutan na. Tiwasa bro. Ay, kung ano po yung mag-iisip ba? Kung ano po mo na? Wala may giisip yan na. Basta ako paminaw tarong nga. Wala dyan giisip diri o. Tarawa ha. Yung mag-isulti. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Wala. Ito na niya. Sa tulong ng Holy Spirit. Tanawa ha. Ginawa ko ang tungkulin. Maminaw sa ba? Di man maminaw. Maminaw ka dili. Sige, maminaw ko bro. Balik ko na kong basa. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Walay bilang ha. Ng isang priest sa usa ka pare. Jesus Ginoo ko. Bro, gingon niya bro. Sumunod bro. Bilang isang pare. Bilang isang pare. Pare siya bro, dili. Bilang man. Bilang isang pare. Pare, dili. Walay bilang. Ayaw. Butang bilang. Walay bilang oh. Tala oh. Sana ko ha. Sige, Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Walay bilang. Ikaw butangan niyo bilang. Walay bilang oh. Dili lagi kalusot. Shot ako ni. Pasahan di ka. Walay bilang. Kinina lang. Listen ka po. Basta. Nadyo ko'y nabasa. Karon pangutanan. Ako'y
pangutana isa ka bro. Oh, isa. Ako'y pangutana isa Ay, ka isa lang, bro. napay isa bro. Isa lang. Age, go. Sige. Ingon ka bro, nga si Melchizedek, di mo nakuha sa banay sa inyong pagkapari. Tinaw na pagkapo. Si Melchizedek laray ni Kristo, ana. Ya, may laray mi ni Kristo. Kasi Kristo laray ng Melchizedek. Sige, ako mga tana bro. Mo yun ba ka nga si Melchizedek dili kaliwa, dili kadugo ni Kristo? Wala tay problema kadugo ba nagdili dapat nga nalaray si Kristo di ana o si Kristo pangulong pare. Wala tay problema kadugo ba na sila dilig parinte. Sige. Wala na tay problema na kayong pagka ay paminaw Sige. sa kaya ang pagkalaray sa pagkapare wala na magkinahanglan kadugo. Mura tag si Manalo ani ron nga ug mamatay itong Manalo, buli Manalo ra gyapon kadugo. Awa gyapon na. Ang pagkapare tawag na siya bukasyon. Buti pasabot kung gusto kang magpare, way magbuot nimo basta as well as ni serve kas Ginoo. Di kay usa kadugo ba to? Mura tag iglesyang Manalo ani pagmamatay si Manalo, puli ra sad tong anak ni Manalo kay Manalo clan. Sige bro, ako pangutana bro. Di mo nga dili kadugo, dili laray si Kristo kang Melchizedek. Ako pangutana bro, labay otoray. Laray oy, niingon ko laray, pero walay kadugo ay na. Kay ug magkadugo pa na di ana na si Kristo. Dili ta ug sato pa og kadugo ay ni watay labot ni Kristo dai kay di man ta kadugo ni Kristo. Sige. Ako ra magikuha Wala, basta nabaday, unsa man igagaw mong Kristo? Parinti mo kay mayon ka nga magkinanglan paglaray magkadugo ay. Wala oy. The fact na nito utang Kristo nabunyagan ta sulod siyang simbahan. Konektado jud ang Kristo. Kamo konektado ra mong Ellen White kay si Ellen White di mo jud mo kini yung counter. Sige, ako palop lang ako pangutana bro. Kini si gitawag si Melchizedek bro. Nga ba na authorize sa pagkuha si Kapolo? Kani Authorize sa pagkuha si Kapolo. Ang koneksyon ninyo Asa? sa mga RCC kang Melchizedek. Sige, akong pangutana. Si Melchizedek na ba na si authorize sa pagkuha sa Kapolo? Diya sa Biblia bro, ang naay authorize mo kuhag ikapulo, mga paring Levita. Naa sa Hebrehanon 7:5. Unya, dili man pud mo pare, wa man mo'y paring Levita, ayaw mo gapila-pila ng ikapulo. Kay wa gid mo yamo. Ay, sa bro, pangutana. Muna ako, mangutana ko nimo be, Isa, bro. mangutana ko. Sa mangutana, bro. Ayaw Isa kang ka bago. pangutana ra ni ako, isa ka pangutana ni ako. Ninit na. Tumaga sa pangutana. Sininit ikaw ron nang mahadlok pangutan. Bro, ningon ka nga ang inyong mga pare diha nagkuha sa laray ni Melchizedek. Sa ko pangutana si Melchizedek nga ba'y authorized na makuha sa halad ni Kapolo? Wala lagi tayo mabasa nga si Melchizedek gi-authorize. Pero ang naa sa Biblia, ang naay otorisado base sa balaod, paring Levita. O sige. Unya, kung magisgot tag ikapulo, wala mo ilabot ana. Kay di man mo, wala man mo paring Levita pod. Sige, Diba? sige bro. Mo naglarong istorya, di mangutana ko nimo be. Abi mangutana ko isa ka pangutana be. Ato sa Isa ka pangutana ra ako ah. Ay, ato- Isa ka pangutana. Bro ka lang dapo ato sa klarohon. Kay nagisgot na kang Melchizedek. Ningon magangaway authorized si Melchizedek sa pagkuha kay Kapolo. Akong pangutana, akong challenge sa imo bro. Kung ako'y mabasa nga nagkuha sa Kapolo bro, o yun ka nga na makaka bro. Wala lagi tay problema ana. Og naay mas maayo og naa. Oh, Sa napay- mga ana og naay authorize karon ang pangutana. Base po das Biblia. Tayo sa Ang pangutana. paring Levita man. Sa tubagas. Oh, ang paring Levita man paminaw sa ba? Paminaw ni. Hadlok man ka bro. Ay sa hadlok good. O si hadlok ikaw ron nang mahadlok pangutan-on itubag naman ko. Kani, ningon magangaway authorize si Melchizedek sa pagkuha kay Kapolo. Nya kung ako'y mabasa bro, nga nagkuha si Adi Kapolo. ba ayaw sa ba mga bota kong ipasabot kung diha sa New Testament wala tay mabasa kay wa may giingon das New Testament nga si Melchizedek mikuha mo bitaw tong nikotlo ko Hebrehanon 7:5 na diha sa New Testament ang naay katungod giklaro na nga naay katungod diha mukobra mga paring Levita sa ikapulo ha kung mabasa nimo sa Old Testament kasi Melchizedek nang obra ikapulo mas maayo pero ang pangutana pari di ay nang inyo nga pastor man so may labot ninyo anang ikapulo dili. oh nya Ay, naabot ra taog ikapulo ani nga atong isyu ang pare konektado bas Ginoo og dili mao ra mo gud ta to Wala kaya ako gikita akong klaro bro kay nganong gingon man ka nga si Melchizedek action sa inyong gitawag RCC. Naningutana ko sa imo kung nabe authorize ingon ko wala. Ningon kasi yung babag dito wala. Di ako na lay mangutana na lang ko bro
bro, mangutana ko bro. Gani mo. Pwede ra? Musibat magka hadlok ko ka maipit bro. Eh, ikaw raman ang musibat, isa ra gani ka pangutana ako bro, isa ra gali ka pangutana. Hadlok magka ko bro. Ikaw may mahadlok pangutanon. Sige bro. Ako nagtubag ko sa pangutana nimo. Ako mangutana ko isa ka pangutana be. Wala pa man akong pangutana sa imo bro. Kaya wa man yung gitarog tubag. Ay, di unya na na yung pangutana. Isa ra man ka pangutana ko Isgot mangutag ikapulo god. Be pangutana ko. Bro. Hadlok ko ka bro. Kasi ikaw ra nang siyaw kay tanan kay anong mahadlok mo pangutanon nga give and take man ta dire na unsa mo. Ako magiklaro kay ningon mga nga si Melchizedek way authorized sa pagkuha si Kapulo. Ni ako mabasa na ko nga bro. Si Melchizedek nagkuha kay Kapulo. Diha lagi sa New Testament wala tay mabasa nga nay authorized di ana. Nay mabasa na to si Melchizedek di authorized. Wala gid niya kung Una paminaw tarong ba kayo? Nakay mabasa sa nakay mabasa sa Old Testament ay mas maayo. Kaya pa tanawa gipangut kana question na nimo. Ngano man si Melchizedek pastor din na. Dili pare nya ngano magapil-apil man ninyong pastor. Ay mo bitaw ning madlo ka pangutanon. ano pa nga may bro, niambak lang ka sa pastor, nga akong bisikutan ng pari man. So inay na lang bro. Si pare May na lang bro. Sige, tagaan ka og kapangutana bro. Okay ra. Sige. isa ka pangutana. Sige na lang kay maipit. Matod sa inyong pastor, Oh. sweldado inyong pastor. Oh. So, ang kanang sweldo sa inyong pastor, ikuha dyan nagika sa mga membro. Oh. Yung kanang mga membro, naghatag nagikapulo. Oh. Di ba? Oh. Karon ang pangutana, niya, unsa may sita sa Biblia, mabasa na to, nga ang kanang ikapulo, ihatag dito sa simbahan sa Seventh Day Adventist General Conference. Sitas. Oy, naigi mabasa bro. Gihatag dito sa mga pastor. Pero may So, wala kong mangutana labay mabasa. Nangayo lang kog sitas. Wala kong mangutana ni mong labay mabasa. Nangayo lang kog sitas. Naabay sitas sa Biblia. Na bro. Na ang Seventh Day Adventist mo ni tagaan sa ikapulo. Nawa. Na bro, na mabasa. Age, nadaw. Ge, asa. Basahon. Na. Ge, basa. Paminasa. Natay sitas matag may tungod sa mga pastor. Ang problema lang Ay di wala kong mangutanag may tungod ba nas pastor. Ang akong pangutana naabay sita sa Biblia mabasa nga ang ikapulo ihatag sa simbahan sa Seventh Day Adventist. Ingon kag naage atong ikuan ni pagawas. Are. Sitas. Sige, sorry sa kuha ilong sa para dito magsasapaw. So nakoy mahatag sa imo ha, giingon dira nga adunay katungod sa paghatag dito sa mga pastor. Pero dili wala magasa dito nga 70 Adventist imo sa bungaga malagi nimo lagi ba? Dili ba brad wala man ko mangutana brad og ang pastor ba gitagaag katungod or tawag kaning ni Okay, kabalo ko si imong wala ko mangutana na paminaw sa wala ko mangutana kinsay na ikatungod mo kubra ang ako ba nabatay mabasang sita sa Biblia nga ang ikapulo ihatag dito simbahan sa Seventh Adventist. Oh, lahi lagi na. Yung kag naa. Bro, palisi lagi na nga pangutana. Yung kag naa, ige pagawas og naa ba? Ipagawas daw go, go ahead. Bro ka po. Palisi man imong pangutana bro ka po kay ngano. Kabalo biya ka nga sa panahon ni Kristo wala ba gitawag sa 70 Adventist. Unsa day ka? Wala day pa, wala di ay. Ayaw na lang ingon og naa kay wala man di ay. Di kay palisi man imong pangutana nimo bro. Layo mas tinuod na. Kasi layos tinuod. Mao man yun akong pangutana. Ay, mao na yung pangutana nimo. Ako, mangutana ko sa mga bro. Kay palisi man to. Nabay mabasa niya sa New Testament nga mga pari tagaan mahatag tagaan og ikapulo. New Testament? Oo. Unsa? Bro, nakamute Nabay ka, bro. mabasa sa Nakamute Biblia. ka, bro. Nakamute. Ha? Bro, nakamute ka bro. Okay raman, araman ko, mabasa raman. Oh, mabasa madungog raman. Si Juan, si bro, Juan. Nakamute siya. Palisi daw nga pangutana. Si palisi. Sige, Ito sige, na sige. nag-iimbak Sige, sa inyong basa. simbahan ang ikapulo. Sige, Kaya hindi mabasa niya. Ingnon ni May Mugna. mabasa nga pari. Sige, basa ka na yung mabasa nga pari nga gitagaan og Sige. ikapulo. Sige. Tagagi kapulo. Verse. Okay, mabasa na ko. Sige, basa. Basta saksi mo ha, nga wala dyan mabasa ha. 70 Adventist, sa regi ingog na Palisi saksi lagi mo ha. ayaw lagi na yung pangutana kay palisi na. Ayaw lagi na. Nara, si palisi, dili man na palisi intahon do do. Esteriento. Ay, gusto ka po. Butbuk nimo. Di ba niingon ang Biblia? Basahon akong Biblia ha. Malatya 3:10. Tanahon ako ha. Malatya 3:10. Mo di ba mo na inyong Bro, gamiton? ayaw ka pa.
di ako basaw na. Sa Old Testament. Ayaw lagi tayo sa Old Testament. Nato sa New, Gapo. Naman ta, guys, kot man ta 10%, di ba sahon ako ng 10%? Gapo, paminaw. Ako pangutana na pa naman Mahadlok mo ka basahon ng 10%, di ara 10% ningon no. Ay sa Gapo. Yes, yes. Dada Gapo. ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Sige, bro. Aron adunay pagkaon dito. Walit talong si Gapo, istoryawan bro. Walit talong. O da, surrender. Pataka. Surrender. Wala ka na mao Gapo. Ang akong gipangutana. Kasi wala mo paminaw sa lagi. Wala maga sa tumong. Kaya kung pangutana sa New Testament nga pari na mudawat og ikapo. Nabay na ba? Di ara, basahon ako. Sige, Basahon basa. ako. Sige, basa. 16, 1-2. Sa asa man na? 16, 1-2 sa unang Korinto. Sige, kana. San Pablo mingon. Si San Pablo pare ha. O niya. Iyo, May imo tungod sa kwarta ay paminaw sa ba. Unsa maning di man maminaw. May tungod sa kwarta nga ihinabang sa katawhan sa Dios dito sa Hudya. Buhatan ninyo ang akong gisugilon sa mga kaiglesiyahan sa Galicia. Sa unang adlaw sa simana, matag simana ha, dili Sabado. Unang adlaw matag simana, ang usag-usa kaninyo kinahanglan magahin og kwarta sumala sa inyong kinitaan. Samna 10%. Kwarta kinitaan. Kwarta sumala sa kinitaan. Tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. Mo nang kaming Katoliko nami tithing. Kada bulan may magatag. Ug wa kay mo yatag, dili pinugsanay. Karon, basahi ko sa Biblia nga nay pastor sa 70 Adventist 5 Cobra ani. Go. Bro, ako sa klaro lagi bro. Ako klaro ba? Kaniyo kasi Pablo pare. Asa lagi nabasa. O magibabasa na si Pablo pare. Nga mingon ko karon nga. Gibasa na nako ganina. Ay, dili lagi to ingon to. Agay, wa na minaw. Lagi ka. Kaya ang gingon dito ingon nga pare. Wala ingon nga pare, Brad. Wala ingon nga pare. Kasi akong basahon ha. Si Roma. Roma. Pinoy version. Pinoy version. Pinoy version. Bilan sa Pinoy version bro. Giisip. Gingon dito. Giisip. Wala giisip. Wala giisip. Wala giisip. Bitbot lagi na yung mga po. Ayaw ko ilara lagi. Lagi, basahon ako ha. Paminaw ha. Basahon ako ha. Paminaw ha. 15, 16. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. O lagi. May isip. O gali, ginawa ni isang place. Sa iyang kagalingon. Unsay binisaya aning gihimo ko. Unsay binisaya aning ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Tungkulin. Gali, tungkulin din ng isang place. Tungkulin ng isang place. Ginawa daw niya. Gihimo niya ang katungdanan sa usa ka pare. Dili pastor. Klaro kayo. Karon pabadlong basahi kog sita sa Biblia si San Pablo pastor. Go ahead. Badlongan na gapo. Nana ko'y nabasa. Si San Pablo pastor basahi ko. Sige, basahi ko. Sitas. Diya pa. Paluapan pa gyud. Sa sulat ni San Pablo, sulat ni San Juan sa Revelasyon 1:6, paluap. Sige. Katawa ni Ron. Sige, paluap. Ingon San Pablo, San Juan. Sige bro. Gihimong usa ka gingarian sa mga pare. Atras ta sa 5. Sana to? Gikan kang Jesucristo ang kasaligang saksi. Ang unang gibanhaw mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gigugma kita niya o pinaagi sa iyang kamatayon giluwas kita niya sa atong mga sala unsa man gihimong usa ka gingarian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Dili pastor. Sige, pangutana ka po. Dili pastor. Pangutana ka po. Akong pangutana. Kanang gibasa yung sa Revelation.
tense na siya o present tense? Uy, dili na lang kinahanglan past tense pa nag-present tense. Dapat nga niingon Oh, si San Juan, isa. ihimo tangging harian sa mga pare. Lagi. Wadi pastor, oy. Lagi. Wadi pastor. Lagi, asa man siya? Ah. Asa na siya nagisgot? Ay, kadali lang. Asa na siya nagisgot? Sa langit o din sa yuta? Oh, diya sa yuta. Tanawa. Oh, diya, basahon ako para maklaro sa yuta gyud. Og nihangat Para ko. maklaro sa yuta gyud. Bro. Jess, 5 Jess sa gipadayag. Isa, bro, 5 po. Jess sa gipadayag. Bro ka po, isa. 5 Jess sa Ay, sa kagapo. Ngayon, magudya nga, og nihangad ako. O niya, kumayang kung nihangad. Nasa yuta. Amay nihangad, ana, nga may nihangad. Ay, Pataka sige. naman kag-ibo ding dugang-dugangan ang Biblia nihangad ha. Tanawa ha, namabasa diya. Ah, Sa Revelation. Naging tanawa oh. naitrono sa mga Oh, gihimong usa ka gingharian sa mga pare. Unsa? Mga pare, dili mga pastor. Asa magalagad? Diya, basahon ako Biblia asa magalagad sa langit ba? Paminaw. Kay basahon ako asa magalagad sa langit ba? asa doon Jess, sa 5 Jess sa gipadayag. Mo lagi ni di maminaw ba? Sige. 5 Jess sa gipadayag, mingon. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios og magari sila sa kalibutan. Sos di gyud pastor. Okay, tanawa ka po ha. Gingon diya po. Tanawa ka po ha. Sa gingon po ka po. Og diha bitanaw ako sa trono. Og na may trono isgutan di ka po. Ay sus. Bro, nakamute na bro. Brad. Naay trono og sa wala, dapa ka pare, wajay pastor. Walay pastor. Nay pastor bro. Amo tugasan na ipasok imong pastor. Asa na ipasok? Sa episo, Ingon bro. ni San Juan, Episo, bro. gingarian sa mga Bro, pare. episo, bro. Okay, ako pangutana. Unsa may nabasa nimo diana? Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Bro, yun din, Baliw ko basa. sa langit na gingarian sa mga sa langit na bro. Dili gingarian sa mga pastor pare di ay. Sa langit na bro, sa langit ayo pataka bro. Nya karon sa langit. Be, butang na to inigsakan ni Pastor Bacalario to sa langit. Pare man. Ilabot sa simpirno. Wala ayo pagpataka kay ano, Revelation. Bro, sa langit na. Katawa lang. Pagsaka ni Bacalario ito. Uy, gingarian sa mga pare wala gini diri. Pastor ka lagpot ka sa simpirno. Katawa. Sige bro, tamo. Bro, asa mo ginabasa bro nga na-authorize ang inyong pare bro? Sige na bro, tagay dyan ako bro. Na-authorize. San Mateo 16, 19. Kinsa may gisino Si San Pedro, itagaan ni Kristo og Yahweh. Authorization ha? Basahon ako. Si Authorization. Si Pedro, basahon pare, ako ha, bro. kaning. Bro, si Pedro Ay, sa paminaw pa sa ba? Asa mabasa ka si Pedro? Paminaw sa! Ayaw sa laging sapaw-sapaw kay nangutana man ka mubasa pa kog Biblia. Ang akong gibasa nga translation kining gitawag na tog Amplified Bible. Basahon. San Mateo 16:19. Basahon nako. Authorization man kay mong gipangita. Dili palisi ha. Authorization. 19. I will give you the case. Open and close parenthesis. Authority of the kingdom of heaven. And whatever you bind, forbid, declare to be improper and unlawful on earth will have already been bound in heaven. And whatever you lost, permitted, declared lawful on earth will have already been lost in heaven. Isaiah 22:22, Saint Mateo 18:18. Naay authorization gyata ni Kristo. Onya, sa San Mateo 28:19 ang gisugo diya og sa San Marcos 16:15 og 16 ang gisugo diya mga apostoles ni Kristo.
dili mga pastor sa Seventh-day Adventist. Unya kinsa man ning mga apostoles ni Kristo? Si Kristo Hebrehanon 3:1 apostol o pangulong pari. Therefore kay pangulong pari man siya, ang iyahang mga apostol, mga pari pod kay pangulong pari gud. Karon walay mabasa pastor sa Seventh-day Adventist gitagaan og authorization. Mao na nga kay diha sa San Mateo kay si San Pedro may gitagaan og yawi sa kining gingarian sa langit authorization. Dihang namatay si San Pedro, kinsay ni puli? Kinsay ni dawat anang authorization na kay hingingon mas Kristo. Sorry naman ko, bro. Dapo. Ay, dili gitubag na ko to yung pangutana paminaw sa. Bro, apit na. Oy, naunsa. Nakinahanglan mo kag explanation. O lagi ni di maminaw tubag. Bro, po. Kugi mangutana pero dili maminaw tubag. Baga sa ako. Tana, asa lagi mabasa nga? Itubag na nako. Kaman lami kaya tong explanation ako di lang kamo dawat og explanation. Kailangan literal gyud mabasa nga ang mga apostol. Lagi literal mabasa o si San Pedro. Magingon. Oh, ningon si Kristo ihatag ko kanimo ang mga yawe. Oh, Authorization sa gingarian sa langit. Dihang namatay si San Pedro, gipuli na ni Saint Linus hangtod ni Pope Francis. Kamo wa gyud mo. Unya pare gingon. Ha? Pare gingon. Kinsa man na ang si San Pedro di na pare nga si Kristo pangulong pare man, di man pangulong pastor. Sino lo? Bro, basahan lang ko bro, ipiso ko na bay pare dire bro. Ipiso. Okay, basahon. Explainan ka na ko ha. Sige bro. Ang Episo kapitulo 4 bersikulo 11 gasa na. Inyong mga pastor dili ka pasar ana kay di mo na gasa inyong pastor bukis. Ay paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Ay brad naminaw kus pangutana nimo brad, paminaw sa kuntubag. Kanang Episo kapitulo 4 bersikulo 11. Napuslot na siguro ning Biblia na kung binasa anak balik-balik. Nag-ingon si San Pablo de ana, paminaw sa ka sa kuntubag dili. Nag-ingon si San Pablo sa Episo 4:11, ingon niya, pasahon na to kay murag naluoy man ko ani tawhana kay gusto man niya ipabasa. Loy. Naluoy lagi kayo. Unang paitasan. Basahon na ko ha. Episo 4:11, diya. Kay mo ba na imuhang gamiton iilot nimo, dili lagi na pastor sa Seventh-day Adventist General Conference. Basa. At kalooban niya ang King James na akong gibasa ha. Tagalog. At kalooban niya ang mga ibang ay naging mga apostol. Ang mga iba ay propeta. Ang mga iba ay ebanghelista. At ang mga iba ay pastor at ang iba ay guro. Karon kaning pastor nga giingon diri ayo sa komento kay magtubag pa ko. Kining giingon nga pastor dili ni inyo sa mga Seventh Adventist. Kinsa man ning pastor? Mauni ang gitawag og mga obispo, kardinal, santo papa, mga kaparian nga nagbantay sa turil nga ni Kristo. Nga mao ang simbahan nga gipalit niya siyang kaugalingong dugo. Basa King James gyapon. Buhat 20:28 niingon si San. Paminaw sa magtubag pa ko. Paminawa sa akong tubag wa pa ko mahuman. Masakitan man kadayon. Sige. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kinsa ko no? Mga obispo. So kanang mga pastor diya, maunang mga obispo nagbantay sa katawhan nga nasulod sa simbahan ni Kristo, ngayang gipalit sa kaugalingong dugo. Mao na ang simbahang Katoliko nami katedral, nami paris pres, kura paroko. Kuha, kamo bisan na lang seminaryan sa inyong obispo, wala. Bisag kalo, wala. Si San Pablo namulong siya sa Episo kapitulo 2. Pilipos kapitulo paminaw sa last na lang ni tubag na ko paminawa sa kay katinawan man ning ato. Minaw. Sa Pilipos Episo kapitulo 2 bersikulo paminaw sa ba? Sa kapitulo 1 atong basahon ning niya ha 2 1. Sino mo gayo? Dia 1. Atong basahon na.
Diya atong basahon. Kaning nailogo sa 70 Adventist. Ayaw na. Kaning King James version nga nailogo sa 70 Adventist para walang dayaan. Ingay kag Katoliko na ba ito? Hindi mabasa. Yeah. Ang gihapon. Basahon ako. Basta ay paminaw sa. Wala may pastor sa 7th Adventist yung nabasa sa Biblia niya. Ikaw, sikag supak-supak. Wala yung Adventist na Wala, mabasa, oh. Noy. Kaya, Pilipos chapter 1 verse 1. Ingon. Paul and Timothy, bound servant of Jesus Christ, Brad, to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi, with the bishops and deacon. Namoy deacon? Namoy obispo? Pagsuroy? okay na. Okay. Mutan ako. Puta na. Okay. Pangutan na sa imong gibasa sa Episo 4:11. Nabay pare nabasa wala. Pastor, nya kanang pastor mo na mo mga pare kay sila ang tinuod nga mga pastor. Kanang inyo kay gapapastor-pastor dili pare. Hallelujah. Wa jud na piki na siya. Piki na. Ngano man kanang pastor nga giingon diha sa gitawag pa na og tinagalog pastol. Sa kinat sila pastor, sa in English shepherd, sa Bisaya magbalantay. Buoti pa sa bot, kora paroko kon paris pres. Namoy paris pres. Wala ya mo. Sige. Pangutan na. Ay, kataka nagigamit niya. Ang background pag ana no. Ang gasulat pag ang Episo 4:11 si San Pablo. Okay, Kinsa okay. San Pablo? Okay, next question. Pare, asam basa? Roma 15:16. Wa joy Okay. pastor. Episo 4:11. Nay mabasa ng apostoles wala. Ha? Nay mabasa apostoles wala. Naay apostoles, Okay, na. kanang mga apostoles, Okay, na. kanang mga paminaw sa ba? Kanang mga apostoles nga giingon di ana, buti pasabot anang apostoles to send pinadala, padala. Di ba paminaw sa mo explain pa ko. Mo explain pa ko ba kay nanguta katinawan man nga tuwa brad ma-explain ako. Sige. Unsa man di man maminaw. Di ni debate para kategorikal ha. Naay apostoles mabasa, unsa man ning apostoles basig wa ka kay balos apostoles basig palisirin ni mo animo. Sige. Ang apostoles buot ipasabot kining gitawag pinadala gipadala to send. Mao na nga ang simbahang Katoliko daghan mig mga misyonaryong pare. Pinas para Kristiyanismoho ng Pilipinas 1521 si Father Pedro Valderrama. Kamo namoy mga misyonaryo sige ra mo pa nakasaka ng kabalayan di inyo murag manok kung ikaw gilingong pugaran pagsure mo oy. Comment. Okay, laing pangutana. Sige. Karon diya sa Episo 4:11 na nabasa nga apostoles niya diya nasugod niyo mga pare. Karon nganong wala man gihinahanglan ang mga pare ninyo diya. Sige daw tubag. So wala natural alang-alang maghinganlan ni San Pablo ng mga pare sa Roman Catholic kapiting dagana. Di man pareha sa inyo ang mga membro nga maya pragbuta perting gamaya. Sige. Alo si waga ali mo muluko paning Pilipinas. Bro, last bro. Nya alang-alang maghinganlan ni San Pablo dito nga namay uban panalitan karon. Naay among silingan diri nga ordinahanan na og dikon karong October 30. Bro, Pagkaunom kabuwalan na ordinahan nagpare. Bro, last Alang-alang mag-i-record pa na ni San Pablo dito nga wa pa man matawon ng tawhana sa panahon ni San Pablo. Bro, gapo. Giingon lang ni San Pablo nga gasa na ay mga apostol. Bro, gapo. So kanang mga apostol, mga gita paminaw sa brad. Kanang mga apostol mo nang gitawag mga misyonaryo to sit ba pinadala mo nang dagan kami mga misyonaryong pare. So ikaw gusto ka mamahimong misyonaryong pare, usod ka, eskwela ka na nimo. Kamo wagid mo sige mo pa nakasaka na mga balay mo ra mo kiring sungkaban. Bro po, sige, last na lang bro po. Sorry kayo, kay nakasakit ko sa inyo, sorry kayo. So last na po. Wala man ikaw na sakitan. Sige. Last na po talaga po, diya sa gitawag sa Ebrohanon City 28. Pakibasa ko bro, ayaw bro. Si Bruhanon City 28. Sige bro, last na bro, last. Katong kung ilisan ng pagkapari, ilisan ng balaod. Basa. Kaya pala po ato, dungan ko ba. Kato yung Bible bro, para klaro bro, kato na yung pari. Sige bro. Ano sa inyo ada yung Bible, walay pare, dili klaro. Katong klaro kayo, kato na yung pari, kaya para dili kayo, na may mga viewers niyo. Sa inyo ang Bible ba? O dili klaro kay walay pare. Kalantad kayo bro, ba asal yan. Di paminaw sa kay amo klaro na pare sa inyo day dili klaro kay walay pare. Wala may pare sa mga bro, mga pastor mas sa mga bro. Mao di ay nga problemado kay ka kay bisag inyong Biblia way pare. Sige bro, basa bro. Sige, basa bro. Ebrohanon City 28. Sige bro. Okay, basa City 20 no? 28. 28. Sige bro. Ang balaod ni Moises pagpilig mga tao nga dili hingpit aron mamahimong labang pare.
Tapos? Apan, Oh. ang panumpa sa Dios Uy, nanumpa sa ko. ulahing Oh. paminaw sa Sige, nanumpa wa man. ko mo magbasa sa sapaw-sapaw naman ka. Sige. Unsa man ni? Maminaw ka, paminaw ha. Sorry. Sige. Mao na nga di ta magkasinabot kay pa ko mo magbasa mo batin na ka. Sige bro. Mo ka problema ka kay inyong Biblia way pare. I love you bro. I love you bro. I love you. Sorry Oh, nang mag-I love you magana ko. Okay. Nang mag-I love you magana ko. Love you rin, Nga ma'am. pare. Love you rin, ma'am. Mayot kami ni noon eh. Love you rin, ma'am. Sige go. Basa bro. Sige apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Unsa man ni? Okay. May mo Ako question bro. ani. Ako pangutana bro. Nagisgot ba bro? Wala pare karon bro wala. Ha? Nagisgot ba nga napay pare karon wala? Na Japon si Kristo pangulong pare. Pag naog na diri sa kalibutan, pag pagkataon niya Santa Maria kinsa man siya. Oh. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1. Minaw. Dili isa bro. Paminaw kay walay pare da inyong Biblia mo na paminaw sa Biblia lay pare. Diya tisono. Mga igsoon kong Kristo. Paminaw sa bawa mo mahuman sino ka katawa muram tani walay buot. Ayos dili ayos sa sa gabak kaya tong gisgotan. Dili wala man ta mo ambak nangutana kag napay pare karon na Japon. Dili gali ay sa kanila lang sumala sa imong gibasa sa Hebreano City 28. So diha ta magkuha punto. Kay mo man ang last katapusan nga pare. So ang pangutana Sige, bro. alas katapusang pare, tanaw na City, Oh. City 28. Oh, lagi. Ang balaod ni Moises, pagpilig mga tao nga dilingpit aron mahimong labawng pare. Ah, tapos Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod. Pili sana kigimong hingpit hangtod sa kangturan. Oh. Ayaw kalimot nga ang balaod sa Dios sa Old Testament, gigisgot magaani niya ang panahong Moises no. Maminaw sa ba? Mo lagi dili lagi maminaw basta magtubag ko magsapaw-sapaw. Pangutana ko bro, kadali lang ay saba. Kay mutana ko. Uy. Wala kang pangutana, katubag ko kasi mong pangutana. Ya, ang balaod ni Moises sa kapanahonan Old Testament, ingon ng Dios, ang pare walay pagkatapos ang tod sa kaangturan. Although ang mga tao nga nahimong pare matapos na mga matay mo na. Pero ang pagkapare walay pagkatapos ikaw sa himuon man imong pastor. Wala lagi pastor, wala dili ka pastor imong pastor period. Bro, kawasa ka bro, di naman siya pa istorya bro, di naman siya mga pangutana bro. Surrender. Surrender, pag sa pangutana, surrender gigapon. Gitubag na nako, dili ka maminaw sa kung tubag kay gusto nimo magsapaw-sapaw ka. Dili man ni kuan dili man ni tigbakay sa plaza nga wa pa ta mo mag-explain what in ka. Sige, pangutana ko. Paminawa akong tubag, naminaw ko si mong pangutana. Okay, Wala sige, pa gali kung moingon ni mong next question. Mo diretso na kagsapaw. Sige, pangutana ko. Oy. Sige, tanong ang pagtubag kay ano bro, pangutana. Sige, magpangutana in taon no ako. Pangutana ko nimo. Bro, ano ya, respeto mo kasi mo bro kay mga amigo man ta. So ang imong gibasa man god, Hebreano City 28. So akong pangutana mo ni, giingon dira sa kini nahimo siya nga anak na nahimong ingpit hangtod sa kahangturan. So siya ang kahangturan mo himong pare. Ako pangutana. Ini nga verse gisgutan ba diri nga napay mosunod nga mga pare wala. Na, si Kristo di ay. Wala na. Wala. Ade, ako pangutana ko regarding aning Episo 4:11. Mangutana ko regarding aning Episo 4:11. Oh. Okay ra nimo? Okay kayo kay si Kristo bigi pasabot ko. Again, ya. Sa inyo ang Biblia, sa inyo ang may Biblia dai. Paminaw sa kay mangutana nako. Oh, may line there bro. Paminaw sa. Sa inyo ang libro, kaning fundamental belief ninyo, itit fundamental belief, Sige. niingon man, nga ang Seventh-day Adventist, usa ka protestante, nga kapunungan, organisasyon. Karon pangutana, kanang pastor sa Episo 4:11 dihang giingon, pastor ba nas mga protestante, yes or no? Unsa may gisgutan nga bro, pastor dili. Dili wa ko mangutanag pastor unsa nang pastora nga gisgutan nagpastor dili. Kanang pastor nga gihisgutan sa Episo 4:11, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Sumala sa mabasa bro, gibasa naman ang pastor ko ni. Ikaw ni bahala dira. Lagi wa pastor lagi pastor lagi ato klaroon ug asa nga pastor na. Pastor ba na sa protestante o dili? Yes or no lang?
Imo ha. Nana sa imo sa ni pagubad kay ngano nana nga basa dia pastor. Usay na na si mo sa pagubad. Wala dia. Nangutana ko nimo kanang Episo 4:11, pastor ba na sa protestante o pastor sa protestante na explain kung no explain. Lisod po ang gingon dia pastor dili pare. Mo ganin ninyo ko sa way pare karon. Mo lagi ba wa man ta maging pare ba nagpastor. Oo. Akong giklaro kay pamugos man gina nimo nga pastor lagi. Pastor mo. Kanya kinaaman sa inyo ang libro nga protestante mong dako. Pangutana, kana bang pastor na adiana sa Episo 4:11? Pastor ba na sa protestante? Yes or no? Pastor lagi nang gisgutan lagi dia. Wala ko nang gisgutan protestante. Lagi wala tay question ana, wala tay question. Oo. Dili wala na ko nagi-question kung pare ba nagpastor. Oo, tay may mo Ang dito. ako kay kung gisakyan ang imong pangunahuna nga pastor gid na ba? Pangutana asa man nga pastor? Pastor ba na sa protestante o pastor sa dili protestante? Ako to baga na bro, pastor lagi des. Wala di ko mag-specific kung saan nga. Wala lagi ko sopak anang pastor sa kuan. May Wala lagi ko sopak ana kung pastor ba nagpare. Alam ba kay Ang ako ba, kanang pastor nga naagisgutan sa Episo 4:11, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Basta pastor rin ang gisgutan pastor. Muna na siya nga pastor. Na sa imo kung saan ni. Lagi, nagisgot lagi pastor, wala tay question na, gisgot og pastor. Dili man pare gingon. Pangutana na ko, pastor ba na sa protestante? Yes or no? Wala may katungod ang pare bro, mga kuan bro. Para wala magisgutan. Wala lagi ko nangutan nagbabay katungod ang mong pare dana. Kana bang giingon di ana bang pastor nga giingon pastor ba na sa protestante? Yes or no? So ang tubag na ko diya bro, nara sa katungdanan sa pare. Sabi sa pastor bro, wala Wala, katanawa, katungdanan na po sa pare, nidaga na po kag katungdanan sa pare. Labong basahan ka na kung pare, di ka mo. Ikaw bala diya bro. Surrender. Ayaw sa. Surrender? Kaya taga bro Peter. Surrender? Nasi bro Peter. Pagpapangutana ni Gapo, protestante, pastor ba na sa protestante? Yes, pastor na siya sa protestante nga nagprotesta sa pagtulungan sa Katoliko nga dili haom sa Biblia. Ang Biblia, ang magtiman sa iglesia, pastor, magtutugno, propeta, unay magatiman sa iglesia. Yan ang iglesia karon ng naay pare na namatod na nila si Kristo mong nagpupod umong gana. Dahil kung bulong pasawa ko lang, Johanon 7:22-23, wala na to grupi mga pare tungod sa kamatayon. Na. Ako sa episo, ang magkatiman sa iglesia, pastor, magtutuglo, o propeta. Di na ka magbasa diya og pare. Ang pare sa Biblia, kung imong pagkasahod, ang trabaho sa pare, dili ebangelista, dili magwawali. Ang trabaho sa pare, facilitate na siya sa makasasala, nga mag-ihaw og mananap, unya magdala og dugo ngadto sa templo. Magdala og dugo ngadto sa pader sa tulo. Ang inyo ang simbahan ron nga mga ang sisi, dapat tabir na tulo. Lawa mo tabil. Sumuta na tulo mo, laban na yung mga tugo niya. Mo nito daw sa pare. Diba, wala na. Wala na. Sumala sa Johanon City, 92-23, wala na tugo ang pare tungod sa kantayon. Ano talaga po? Okay, laing pangutana. Kay ingon man ka nga pastor sa protestante pero namortistas katolikong pagtuo. Ilabihan mang pagkadaganang namortistas pagtuong katoliko ron. Asa man aning pastora nga protestante imong gingon? Okay, salamat sa mga pautana. Pastor na siya sa protestante nga nagsunod sa tugo sa Diyos. Ayaw pinong basa taon ang pinadaya 14 walay lain nga luwason. Ang luwason diya nagtong balaan nga nagatuman sa tugo sa Diyos ug naghupot sa tinuhan ni Jesus. Walay labot ang born agoy. Kaya nang born agoy, di na mo tuman sa napulog sa tugo. Kaya ikaw pa sa tugo, bahin mo na nagbigo sa adlaw ng kapahulay. Diba?
ang kanang nga siya pastor na siya nga nagtuman sa sugo sa Dios o naghupot sa tinuuhan ni Ginoong Hesus. Sunod na. Okay. Pastor nga nagtuman sa pastor nga nagtuman sa sugo sa Dios. Hilabihang daghanang pastor nga tuman sa sa sugo sa Dios. Asa man gyud aning pastora? Okay. Asa man imong itudlo nga pastor nga nagtuman sa sugo sa Dios. Naghupot sa tinuuhan ni Kanang general conference gatuman sad. Okay. Kaning tawag aning niang Okay. lokal ingon sila tuman pug kuno sila. Kaning live Advent Union tuman sad sila. Okay. Bisa sa ako kumahuman. Ang aning basta kay daghan kayong pastor nag-claim nga nagtuman mis pulo kasugo, nagtuman mis Biblia. Hain man ani mga pastora. Tubag, pastor nga naghatag o ikapulo alang sa tibok kalibutan kay ang sugo tumala sa Mateo 28. Bro, wala ko mangutana bro, og pastor ba na naghatag og ikapulo? Ang akong pangutana asa ang pastora, kay daghan kay pastor karon. Di pa humanta ka ganiha og pangutana, pagmana po og tubag. Ay mo tubag. Lapaw, walay man lapaw makasagad sa langit. Okay. Labaw na ka. Pastor, minawa, pastor nga nagtuman sa pagwali sa tibuok kalibutan kay ang sugo iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Kanang mga lokal ay lokal ra man na imo dai na siyang taginoton wa magay na kaabot gani siguro sa Manila. Unsa man jud? Ang general conference maon na siya nagwali sa tibuok kalibutan. Anang suok sa kalibutan iwali ang maayong balita mahitungod sa pingharian naghatag og ikapulo mao na siya. Sunod pangutana. Okay, so buot nimong ipasabot ni kadang pastor sa Episo 4:11 mga pastor nas General Conference, yes or no? Yes, ingano man ang kana laging luwason lagi sa Ginoo lagi pinadayag 14:12 ani ang agda sa mga mainantuson sa mga balaan nga nagatuman sa tubo sa Dios ug naghupot sa tinuuhan ni Ginoong Hesus. Ingon ka karon pastor sa lokal. Awa man gani nag-abot dire sa Manila. Napilon dai na nimo, ginuton dai na nimo. Katong Okay, laing pangutana. Ayo sapaw-sapaw. Katong pastor nga nagwali sa maayong balita, sugo man na. Iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Unya, unsaon man nimo karon? Ang imuha diyan himuon kanang mahaom ang imuhang pare. Kung wala nay pare, matungod sa matayon. Ibuhanon, City, 22-23. Muna lang kanang imuhang pare na lang na. Wala lang sa bisya. Ang trabaho sa pare, sultian ta ka, tig-pantilit siya sa magkasasala, ngadto sa mananap. Mga pare ron sa trabaho. Mao ba na ang mabasa diha sa Leviticus 23 chapter, dili na kanay yung pare. Tigsuri-suri ron nagsibot, aron nga magkakwarta. Sunod pangutana. Kilayang pangutana. Sa Episo 4:11 naabay pare sa General naabay mabasa na to di ana sa Episo 4:11 nga pare a pastor na sa General Conference nga Seventh Adventist naawa. Ubag na basa ubanan sa pagsabot kay ang prinsipyo sa Biblia. Okay, na daw basa. Ito sa paw. Pitkan ko na yung barurani magbigan sa paw. Ayaw kasuko. Gusto lang ko mura nagbata, mamitik na, mura nagbata. Wa lang ko, di lang ko gusto nga mag sapaw-sapaw kay aron nga. Na personal na suko na, mura nagbata ng ibot. Di katawa ra ko ulit, smile ra ko. Mamitik nagbaba. Badlong. Ipabasa na ko sa iya diha na pastor sa Seventh Adventist General Conference. Ipabasa na ko sa iya diha. Kay aron nga imo gipangutana ko sa kategorikal, gitubag na ka sa kategorikal, maminaw ka sa explanation. Sabot? Sabaw ka nga kita kane. Dong, ayaw ko gulat-gulatan na dong. Mura magkagbatang ulay buot. Kita-kita na yung mga bunal. Tupagalan. Asa mabasa diya sa Episo 4:11 nga nay pastor sa General Conference yung kagnaa. I-provide.
tubag naa basta kay ubanan sa pagsabot. Kahit ang Biblia dili lang basahon unya walay pagsabot. Ni Maya 8:8 nag-ingon ang magabasa pasabda. Mo nga pasabdon siya. Nag-ingon sa diha ang mag-atiman sa iglesia, pastor, ebanghilista, sabayon, propeta, mangnalagna mo na mag-atiman sa iyang iglesia. Nakita nimo ang Seventh-day Adventist tanang sok sa kalibutan dunay Seventh-day Adventist tingano man mauna siya tinuod nga iglesia. Sunod mo tanan. Okay. Asa lagi mabasa di ana sa Epeso. Ay sa tawa mo ra mga batang ulay buot paminawa ko. Ay, pamilang ka. Ikatawa ko kay nag-comment kay Ibrad ako lang wala ako. Sa te kwarto kong bagtek na lupit ito nga kuan. Pangitato Sunod ng mo tanan. dahil gilupit ito katubit ako sa libro nga itom. Dito kwarta gilupit. Ato sa Pila na siya? libreta nga ito. Pila na siya to katonang kuan? Ayaw pamilyonal. Sige. Ayaw Sige. pamilyonal. Kapit natin. Na diha sa bag gibutang. Dala diri ang parsela. Tanawon. Marinod man dayon. Huwag ka mo ba? Bilib ni Dok rin na. Dala tinood yan. Sige. Sunod pong tanah bro. Na Sino bro? seryo. Amo pong tanah. Wala na? Ako lang pong tanah ni mo bro. Ako pangutana ba? Mabasa ba jud di ana? Yung kag mabasa asa lagi nga sitas na. Okay. Naalagi sa epistol lagi 4, 11, 12. Mabasa diha unsa ang magkatiman sa iglesia. Kanang giatiman sa iglesia nga gitukod ni Kristo, walay pare diha. Kundi pastor. Unya kay ang amo ang Seventh-day Adventist General Conference, bakit pastor? Mo na din nagatiman sa iglesia. Mo na yung giingon mo basa ubanan sa pagsabot ang prinsipyo sa Biblia sumala sa Nimaya 8:8 ang magabasa pasabta. Okay. Sunod ang tanah bro. Okay, laing pangutana. Yan ang Diha lain. sa gitawag nimo. Mga po, excuse me. Ngayon ang lain. Kanang nindot nga pong tanah. Mo ni ihatag ni mama ning sinsilyo kay dili na ko. Ka mama na tanan. Mo ni bugat lagi. Ay, Kasi magsuod. akong pangutana kay ingon mo imo magigamit na kay ingon ka mga pastor na sa 7th sa katong namurtista sa pagtuong Romano Katoliko. Yeah. Ang deklarasyon ni Bacalares wala mo namurtista sa Roman Catholic Church. Usahan pag-reconcile mo ana? Kaya tubag. Ayaw kong galaan sa kang Pastor Cristo Bacalares. Nga naman, kung si Pastor mo ay mga pastoryahon, nagputista ang Seventh-day Adventist sa pagtulungan Katoliko, sa Katoliko, Romano Katoliko, tungod kang inyong pagtulunan, sukuhay na sa Biblia. Number 1, ang napulo ka sugo, naanay siya sugo nga gitawag og seremonyalo. Diba? Kung imong lantawon ang napulo ka sugo, tanan diha nga sugo nagtudlo mahitungod sa moral. Unsa man ang moral, bro, gapo kung tunan. Ang moral nagtudlo ka na sa maayong kamatasan. Tungod nang napulo ka sugo, nagsukad na siya sa duha ka sugo. Unsa man ang duha ka sugo, gugma nga adto sa Dios o gugma nga adto sa imong isig ka tawo. Gitawag na siya og moral. Ang moral nagtudlo nga ang God creator sa tibok kalibutan kasi sa atong higuluman yung ginabuhi kinahanglan nga tuang respetuon tuang ang nakaron mo na siya gitawag maayong pamatasan. Ang ikaduhang sugo nga mao ang gugma na to sa atong isig ka tao, dili na mangawat, dili na magpasakit sa atong isig ka tao, dili na magpatay o kanang mga sugo gitawag na siya og moral. Pero sa RCC karon ang napulo ka sugo nga ana daw kunoy isa daw kuno seremonyal mao na siya nagsuwahi kayo sa Biblia. Sunod pangutana. Okay, laing pangutana. Niingon ka nga pastor na ninyo. Excuse me, bro, gapo. Ayaw kong pangutana og laing pangutana kay di ko kabalo mo tubag sa laing pangutana kanang nindot nga pangutana. Sige. Pangutanan ako. Kanang Epeso 4:11 kinsa may utor ana? Si San Pablo o dili? At author ana ang Dios. Kaya nga naman ang Biblia tulong sa Dios. Ang Dios may gasulat ana.
Ang akong imong pangutanan ba, kanang Episo 4:11. Paminaw, klaroon ako ba? Kanang Episo 4:11. Ayaw lagi sa pasapaw. Itubag na ka nga ang author ng Episo, ang Diyos, ay nagtuon nga ang nagtudlo ana, ang naghimo ana, mao ang balaang espiritu. Ayaw pangutan na si San Pablo ba, ikinsa ba ang gusto nimong itubag, kaya nga naman, wala sa maong pangutana, wala na maong diya sa Biblia. Kaya ang author, among gituhan, ang author sa Biblia, ang balaang espiritu, nga mao'y nagtapok ana, mao'y nag-compile anang Biblia. Sunod pangutana. Okay. Ang akong pangutana mo, Salamat, kinsa may nagsulat ang Tinuga. Episo 4:11? Ay, ang writer Pablo. Ang writer Pablo. Hindi man si Pablo tanan mo yung sulat ana. Yang writer. Nana siya writer. Pero ang pangutanan Sunod, nako kay si Pablo may writer ana, base sa Dili, Biblia Pablo, kinsa man si San Dili, Pablo, ana. pare o pastor? Minaw, hiling Pablo mo i-writer ana, naala siya secret, naala siya writer kag kanang gisugo. Si Pablo ra mo nagdikta. Nga mo gigiyan sa balang. Sigurado ka? Yes, sigurado 100%. Asa nimo Kaya nabasa nga nga naman, si San Pablo na ilaing author, na ilaing nagdikta? ay, wala na ikibalo di ay. Mo na mamutahan na katagwa. Ay, di. Tanan nga na si sinulat si Pablo, sumala pa sa inyong una-una si Pablo may nagsulat, pero sayop na. Oh, kay na ay magsusulat si Pablo, nga siya mo nag-dictate. Oh. Kinsa lagi Ano, magsusulat Tasya? ni San Pablo Wala mo na. nagdiktate? Ayaw na kong Kinsa lagi magsusulat ni San Pablo mo nagdiktate? Ayaw na kong pangutan na kay ang sekretary ni Pablo, ang iyang writer ni Pablo wa sulat. Pero sumala sa maong pagtuon si Pablo ikaw lang nag-dictate sa iyang writer. Sunod punta na. Ya ako sang i-confirm nako dira Episo. Oh. Natay Biblia nga King James version. Giingon Oh. dire sa uluhan, author si San Pablo, nasayop ba ni o wala? Ay, kung ikaw mo imugamit ana nga pangutana, sayop ka kay ano man. Una-una na kapag minaw sa. Paminaw Ayaw, sa ba, isa pa- nasayop ba ning giingon sa Biblia nga ang author si San Pablo? Ito Yes ba or gani no? ka? Ito ba gani ka? Yes, sayop na basta ikaw may mangutana. Sabot ka? Oh, nasuko. Ayaw ka high blood kaya di man ka mukha og baboy. Baboy. May ano man, di ka naman maminaw. Ito ba kasi Na high blood katigulugan? na. Igo na galitang nangutanan, high Wala blood ko na. na. Kung sabaw-sabaw mo ka, At ito ba kasi kinimulugay ba? kategorical? Ito ba kasi kategorical pag sabaw-sabaw man ka, ito may gusto nimo. Oh. Ingon ka, nasayo pa, yes, nasayo. Basta ikaw ang magagamit sa mga pangutana. Kaya nga naman, naguna-una ka, kanang utor diya, mao'y katulat, dili. Oh. Ang kasar niya, ang Diyos ng utor, anang Biblia. Oh, sabot ka. Ito na, pangutana. Okay. Kaning ni as Biblia nga akong nabasa nga ang Episo ang author si Pablo. Sakto na imong nadungog. Okay, sakto ang akong nadungog. Oh. Diya gikan mo pero sayo ang imong pagsabot. Ayaw ka tawo imong kagalingon. Ano mo ka tawo man kasi imong sayo. Dalian Sayo kin pag mo sa kuya imong. noy. Oh. Ayaw pa kay komentaryo kay dili na pwedeng magkomentaryo ka. Sakto ang akong nadungog nga imong gisulti nga si Pablo ang author, pero sayo ang imong pagsasabot nga si Pablo gud din naman ang Biblia ang author ana mao ang bala ang espiritu. Ah. Sama nimo na. Bago na yun mo. Unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Sa This is I. Unsa may Ano, nadungog nimo sa akong gibasa ang author Dios o si San Pablo? Okay, mao na siya akong nadungog. Pero kana siya sayo pa ikaw may mugamit ana. Eh nga naman, Di, igor mo kong kabasa, igor mo kong kabasa. Hey. Ayaw mo sa baw. Ito ba taga mahimo siyang sayop ug imo na siyang basahon nga imong ipasabot ang kanang basa nimo diha. Oh, kay nga naman naay mga writer diha sa Biblia nga ang iyang ibot ipasabot lahi sa imong pagsabot. Sino pangutana? Oh, klaro man kayong giingon, di ba? Author San Pablo, Paul, author Paul. Sakto sayop. Sayop lagi ba ikaw may mangutana? Di, ako lang ipa-confirm na. Kanang nasulat diha sakto ba na? Yes or no? Basta ikaw may question ana kay nga naman masayop ang Biblia naa sa Isaiah 26 kung ako masayop din nga ang nag-compile sa maong Biblia ang balang espiritu. Di, wala tayo labot ng compilation. Mao na nga Ang ingon nimo nga si San Pablo na aday sa sekretary tigsulat. Akong gipa-confirm. Kung asa na nimo
mo mabasa nga si San Pablo nasa sekretary. Paminaw sa ayaw lagi og kanang sapaw-sapaw. Kay ang utok anang Biblia dili na utok sa tao. Mauro na yung nasulat niya kay mauro na yung nakabot sa nagsuon. Oh. Ano sa na? Oh, ako laging pangutana. Kay naaman ko'y nabasa nga si San Pablo author base aning Biblia karon ipakita ang imong ebidensya nga si San Pablo dili gyud ang author na kay nasa sekretary. Sige. Okay. Mao lagi nga magsungag man gud na siya sa Biblia. Tungod kay ang Biblia ang nag-compile ana, ang author ana, ang bala ang espiritu. Pero pag abot niya sulat ni Pablo niya, sulat ni Pablo. Pero credit lang na ang sulat ni Pablo sa maong nagsulat ana. Pero ang natibukan lang unod dulo ana, ang unod ana mao ang gahom sa Dios. Mao ang bala ang espiritu Lagi. nagtabok na. Dili na siya masupa. Oh. Ang ako laging pangutana, tagae ko ebidensya nga naay co-writer si San Pablo. I-provide. Okay. Nagani sa Isaias gani. Ay sa dali na. Yes, Tanaw na. ingon ka nga si San Pablo dili gid sa nangunay og sulat kay nasay sekretary. Karon tagay kog ebidensya nga nasa sekretary og nasa sekretary kinsa yang sekretary. Dili na madahan ni Pablo og sulat. Gawas lang sa sulat ni Juan kini abot gid si Juan nga napriso nga mao nagsulat. Mabitaw na nga gamay kinang sulat ni Juan. Tagay kog ebidensya nga si San Pablo nasa sekretary og nasa sekretary kinsa man. Wala gibutang ang ngalan. Oh. Ebidensya lang nga nasa sekretary. Paminaw gani karon nga makasabot ka na kanang sulat ni Pablo dili na tanan iyang sulat. Kay naa siya sekretary nga maoy nagsulat. Yan dugo ba? Sama sa Lagi, tagay kog ebidensya. Ano sa kanang imong gipangita nga ebidensya ato kang sultian na sampulan ta ka. Tama sa kang Moises. Oh. Kung sulat ni Moises, siguro nagmandar si Moises sa iyang manog, sulat nga sekretary. Dili siya mo nagsulat. Oh. Sa pagyon, daghan diha sa Biblia, pero wala gibutang ang ngalan. Kaya nga naman, Di ba? Brad. Ang ako Brad, pagbuot ipasabot ipagawas ang imong ebidensya nga naay sekretary si San Pablo. Gipasabot na gani ka nga naay Nanay mong kaugalingong pagsabot. Ang ako ba ebidensya i-provide nimo. Giprovide na gani ang ebidensya. Sige, asa na nabasa nga si San Pablo na sekretary? Sa Isaias Unsa nga libro na? Oh. Isaias, kung pagkita ko sa Isaias. Isaias kaya wala pa matao San Pablo ana. Okay, balo. Nga si Isaias, maoy nag-proclaim nga ang tibok kasulatan. Oh. Di wala Ano lagi ba? ko mangutan. Ang ingon ka nga si San Pablo dili jud siya nangunay og sulatan ng Epeso 4:11. Okay, Karon aminaw ha. pangitain ko og ebidensya nga si San Pablo na ay sekretary. Ipagawas. Now, ang issue na to, migawas ka sa issue kay dili ka nadaginot sa dili si Pablo ang nagsulat. Pero dili na mo issue. Ato ko kuning klarohon god brad. Ingon man ko ka kanang Epeso 4:11. Ipaminaw sa kanang Epeso 4:11. Mao na ang mga pastor sa General Conference kay nagsunod sa sugo. Diba? Akong gipa-confirm nimo kung kana bang pastor nga giingon diha kay nasapoy naman nimong amigo di naman motubag. Nga naa ba tay mabasa diha na kining pastor sa General Conference yung kanaa. Unyang author ana yung dili si San Pablo kanang sekretary ipagawas ang author. Okay, minaw ha, gana ita. Di ka na kumatok ano ni siya ka po, aron makasabot ka. At ito na ito ganun nga, nagsulod ko bahin sa pare, bahin sa pastor. Pero nangita nakagkinsa na sulat para nga maka-eskapo ka. Para nga dili na ito manugot ang pare. Pare niya sa inyo ang hindi karon, is wala na sa balaan sa sulatan. Diba, eskapo ka. Oh. Ang imuhang estilo karon nga dito, mao ang pag-eskapo, aron nga dili na ito mahilabsan sa imong pare nga dili haom sa Biblia. Kamay inyong issue ganiya. Diba? Sige, balikan na to ni pare. Kadi ako kita padulong. Balikan na to ni pare. Sulat. Isang paminasa. aron makikapo ka.
Gani Ayaw balikan gapo. na to ni pare, direta sa New Testament. Kay dili man wala na na. Kaning giingon sa Revelation 5:10 nga nag-alagad sila ingon nga pare gihimo silang gingarian. Ato basahon niya. Asar to kong Biblia no. Basta. Basahon ako. Karon karohon na to ni. Kay imo man yung ipamugos nga mga kanang mga pastor nga naa diha sa Efeso 4:11 inyo. Claiming without any evidence murar ta anag ng iskwat og yuta nga wa kay kaugalingong titulo. So diya 5:10. Ningon si San Juan. Saan ako ha? Gihimo mo silang gingarian sa mga pare. Dili pastor mga pare. Aron mag-alagad sa atong Dios og maghari sila sa kalibutan. Asa mag-alagad og maghari sa kalibutan. Pangutana, asa man ni unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? May basa. Ano kong Bible kay basi og bisiwito ko nimo. Yes, sweetik. May magpareha ninyong mangilad. Yang amigo wa katubag ganina. Kunya, klaro kaya itong ebidensya si San Pablo may autor niya ya kay nakuno sekretary. Oy. Sekretary ko no. Kapor ko imha para kayo. Pinadayag tingto. Yes. Pinadayag tingto. Atong sabi lang kung ang kuan ang pinadayag tingto sa aron nga sa bukta. Dapat ito doon posible na siyata. Nato ha. Okay. Ang basahon nga niloko sa Cordero. Og nakita ko ang bugtong kamot 5 Gs. Okay. Palagi hindi maminaw patakarag basa. Minaw. Takot ikaw ang ibig ako sa naran nga kuan. O mag-aawit sila sa usa ka bangkong awit nga nagaingon. Takot ikaw pagkuha sa basangon nga nilukot o pag-abli sa iya nga timbre. Kay ikaw mauman ang gipatay o pinaagi sa imong dugo, ilipat mo ang mga tao alang sa Dios. Okay. Gikan sa tanang kabanayan o pinulungan o katawhan o kamatugan o ginimo mo silang usa ka ginharian sa mga bisagloto ngadto sa ato ang Dios o sila magahari babaw sa yuta. Okay. Ang inyong pangutan na asa maghari. Ato? Ang akong pangutana, paminaw. Ang akong pangutana, unsa may imong nabasa? Gingarian sa mga pare o gingarian sa mga pastor? Okay. Gingharian sa pare tungod kay Good. Kristo ang pare nga walay katapusan. Good. Hebrew 1:50-22. Asa man ang gingharian sa pare nga walay katapusan dito sa langit. Kana nga gingharian sa pare, sumala sa pinadayag 20 whole chapter ikataog na diri sa yuta. Unya ang tanan nga mga niluwas sumala sa 14-12 sa pinadayag ania ang agda sa mga mailantuson sa mga balaan. Unsa na kuno na? Mga balaan. Asa man sila magpuyo sa gingharian sa pari nga mao si Kristo. Maghari na So, sila. Okay. Isa. Kaya katubag ko, maghari sila dito sa langit sulod sa 1,000 years sa disputo na sa pinadayan sa kalibo katubig maghari sila dito iganaog na diri sa yuta unya diri sa yuta maghari sila unsa may trabaho sa hari unsa may trabaho sa hari mao ang muhatag og paghukom sa mga balaan man na sila maghiluwas sila maghatag sila og hukom dito sa mga maimpirno sa kanang mga tawana uy ang kanta nagtubag ko pagbatod sa espiritu magkanta-kanta ka iyo kung mong mic aron nga dili makadisturbo unya maghari na sila dire ang ilang trabaho mao ang paghukom sa mga nangamatay sa impierno nga mao daw ito si Brother Gapo nga bisag balaan kang ito na hukman kung kinahanglan ito si kinikitan nga sala na kaya ang hari ang iyang trabaho sa hari atong makita kasama sa mga abogado muhukom kung imong basahon ang unsa man? hari mga kaharian mao na iyang trabaho sunod pangutan na Unsa Gapo. di ma? Ma. Unsa di ay? Sige na Gapo. Kami, na. Ayo
nalimot ko gop. Giop naman na ako. Ay, magsigil tayo pagtibag. Wala yung naminaw. Giop naman na ako ang tubig. Gion balik. Prime. Bro, Prime. Amo giop na ako kay pag sulod nako diri giop na ako. Buangon gid ay. Tanawara. Gila bro, gapo. Wala may lain pangutana. Asam pangutana. na ng tubiga, asam na ng tubiga gawas day. Wala pa pangutana. Balo. Kaya pag sulod na ko diri sa kwarto, giop na nako ng kang kuanda kan spikas balay. Kay wala gali na napuno na yung balde diana ko nang giop kay nam koy live god ako kining kuan. Balog naigaon na wala na koy problema ana lahan na ng sala. Bro. Kanang dili na Naman. pangutanan nimo kay Wala pa pangutana. unang-una Wala pa pangutana. unang-una imo nang gituldukan nga gingirian sa mga pari dili sa mga pastor kiss close na ta mora na akong gipangayo. Uy, mo ba? Moro yung mga pangayo. Wakil kasabot ana. Nga way labot na pare Wala sa lagi ko artistic. ana gaon kay pag sulod na ko dire giop na nako na tubig. Naabot na rin ko tubig. Ay, napati ka na gapo ay. Abot na ng Ningon tubig. ko to lalang ni chacha nako ganina nga patubigan na yang Lalang, kuan kay iya ko kusog kilala ang kuryente karon. lalang. Gagano na luwa na ko ang Ako kailangan ng lalang. wala man na napuno ng balde di ana. Bot-bot yung gapo. Gitu. Tumangin na po balde. Naabot na po sa balde. Oh. Ha? Naabot na sa balde. O kasi Hindi na oy. ang CR niya butangan og tubig kay Nga, naabot na po sa CR. sudlan. Naabot na po sa CR. Wala man na napuno mga naragoy na yung mga duha kadangaw ba na? Mangin na- Sa kay wala na napuno yung balde. Imong ikarga ang pare diha sa pinadayag, ha? Ano awas ang tubig? Wala na labot, oy. Wala na labot. Wala na ko'y labot ana. Dili na Oh, ko'y wala na labot. Kuan. Tugod ba, wala na labot. Wala na labot. Ambot o kinsay gaon na ng tubig da wala na ko'y sige bro padayon bro. Klaro kayo bro gapo, kung imong ikarga diha sa pinadayag 5 gikan sa Nibe or chapter. Way labot ang pare diha sa RCC. Kay og imong basahon 14-12 ani ang anda sa mga minantuson gantot ba mga balaan nagtuman sa tubo sa Diyos. Asa man tuman taon sa tubo sa Diyos nga matod pang Darwin gitgano nagpadayon na pero bilo ni ana di ba kabantay ka tuluyan bibit ni dialog ni Kalari nagpadayon na pero naay may amoa bot sabot nga hindi mo kinuha ay otoridad dapat mo 18 na kung nasa Mateo. Kung imo ang basahon ng Mateo 18 chapter, gikan sa siya, gikan sa 15 Mateo 18 gikan sa 15, nagusgot na sa mga nakasala. Nga ang simbahan, kung makasala ang tao, doon na siya ay otoridad sa paghinog. Asa man eh nakay pangutana wala. Na! Oh, sa may pangutana nimo. Okay, ang atong pangutana. Kanang tatay bruhanon, unsa may hinungdan nga wa nagpadayon ang pare, si Kristo rin nagpadayon nga pare. Diba ka? Sa unsay bruhanon? Si bruhanon city, City all chapter. unsa may giingon diha sa City Hall chapter? Okay, ang akong pangutana mo ito baga. Unsa may hinungdan sumala sa bruhanon city hall chapter nganong wa man nagpadayon ang mga pare o si Kristo raman ang nagpadayon nga pare. Kumbaga, unsa may Sa mga pareha imong gimen katong pare sa Old Testament o pare sa New Testament? wala pa pare na sa New Testament. Yung madahag wala. Si Kristo di ay. Okay, nagpadayon nga pare. Pero akong pangapana mo ito baga. pare di kay wala. Binuang. Mao gani. Wala to nagpadayon to mga pareha. Tumaga ko. Ayaw ko balihaw pangapana. Unsa may Wala kinay pare di kay mo wala na jud. Takaron koy. Chismis naging wala mao. Tumaga. Tumaga mo gana. Sabi ka tumaga na. Unsa may pangutana nimo? Hindi ba kategori ka na? Anay, nagpabungol-bungol. Ayaw katawa, seryoso. Mo gani ba? Wala ka nung sa pangutana. Unsa may Ano pangutana nimo? Unsa may hinungdan ngano Lagi ka nang Ibrohanon City, whole chapter man imong giingon diyan no. Basaha sa ng whole chapter lagin sa mga pareha nga wa nagpadayon.
Okay. Ang akong pangutana, bro gapo, tubaga. Di pa kayo nakategorikal. Ang akong Kay pangutana, taas man kay ng kwan dia, Hebrehanon City. Okay. Unsa mahinungdan nga nung wala man tuguti ang mga pare niya si Kristo ra may nagpadayon nga pare hangtod sa santuran. Natural kay Old Testament nga pare wala na na. Ang New Testament nga pare mo na si Kristo, Hebrehanon 3:1, apostol ug pangulong pare. Kay pangulong pare man siya, natural ang iyang mga sumusunod pare sad lisod kay no. General kag sundalo no, imong susunod, imong mga sumusunod tigdampas rag tubo, di pwede. So kay pangulong pare gyud naagid sa gipanguluhan. Ang iyang mga sumusunod mga pare sad wala lagi pastor sa 70 Adventist. Hunahuna na nimo. Wala ko nang utanaga po, wala ko nang utanag panguluhan yang pare. Ang akong pangutana, unsa may hinungdan nganong wa man sila tuguti nga magpadayon. May hinungdan ba? Brad, ang pagkapari, Oo, oo. Brad, wala man na mawala ang mismong pagkapari. Kay ang pagkapari hangtod na sa kahangturan. Unya, kanang giingon nimo kay naman na sa kuano. Sa tawag aning ni ang kanang imong gibasa no. Unya angay ta Ang masayod. butahan na. Ang butahan na. Nga naa sa Exodo 40:15, ang pagkapari wala lay katapusan hangtod na sa kahangturan. Sa Exodo 40:15 ha. Paminaw sa. So kanang giingon nimo nga kanang paminaw sa ba. Uy. O lagi ni di maminaw kugi mangutana di maminaw. Ya tubagon may blood. Ako na may utana ron, ay mo utana. Mo gani, ang kanang pare dia nga imong giingon, naara man ang pare, wala man na mawala. Ang katong mga pare nga nagserbisyo sa Old Testament, katong lang sa Karyas, katong mga paring Levita, katong wala na to. Katong mga laray ni Aaron, wala na to. Kaya ang napuli diha, ang bagong pare na to sa New Testament si Kristo. Unsa mas Kristo? Apostol o pangulong pare, Hebrehanon 3:1. Therefore, wa gyud maingon diha apostol o pangulong pastor kay murag bintaha na lang unta sus probidang paita. Ako pangutana ka po may tubaga. Tuwa man nimo sa tubaga. Itubag na lagi na naara wala unsay giwala diha. Ang katong mga Old Testament nga mga paring nagserbisyo nga ningon ka nga halad-halad pa to dito sa tabernacle ihaw pag mananap wala na na. Kinsa na may gihalad sa among mga pari karon? Si Kristo na diha sa altar. Kay siya ang amo ang giselebrahan diha. Siya hinungdan nganong naisantos nga misa. Ang pagkapari wala na mawala. Exodo 40:15. Ikaw kay mong walaon unsam taong ka oy. Okay, ang bataon ka po ha. Kaya ako iba magkwento sa utana sa kuwang teksto. Ingon sa Sa dire. basahon tong Exodo 40:15. Ayun na basa. Hadlo ka. Ayaw kay basahon na. Ako lang nang Exodo 40:15. Hadlo pasahon. Ayaw kay pasahon na ko na. O ningon no. Onya dihugi sila sama sa imong pagdihog sa ilang amahan. Aron nga mag-alagad sila kanako ingon nga mga pare hangtod sa kahangturan. Nya ikaw imong walaon. Unsam taong ka? Okay. Ka po ha. Kana wala mo na nataptan nimo ang teksto. So sa ina lang nang iyong kasabtag wala basta kay hangtod sa kahangturan na nagyod. Kami na. Ako taon na. Ingon sa dire. Ang naunang mga pare daghan kay dili man sila mulungtad. Maong wala sila tuguti tungod sa kamatayon. Ang akong pangutana kay wala man sila tuguti nga mulungtad sila tungod sa kamatayon. Kaya ang pare niya na kamatayon wala. Okay, natural ang pagkatawhanon, mamatay dyan na. Bisan galit itong mga Old Testament, mo itong mga lungtad, silang sa Karyas. Mo to ng lungtad, nangamatay man to. Oh, pero ang pagkapari, ang mismong pagkapari, hangtod sa kahangturan na di mawala. Exodo 40:15. So ang katong mga nangatungdanan sa mga pare, natural, mga matay dyan na. Mga matay yung ginan yung pastor. Ay, kung ginan yung pastor din na mga matay. Okay, sunod. Bisa kung sa uni mo lusot, wala lagi gingarian sa mga pari. Ikaw nag-confirm na naunsa. Kaya ipasok Okay, nimo nang so, imo ang talaga Episo po. 4:11 nga mga general conference kuno na. Minaga Usa po. man nimo pag-reconcile nga giangko naman ang Bacalares nga ang 70 Adventist dili si Kristo ang tagiya. So Ginoo ko. Ya po, kuminaw. Okay. Sunod akong pangutana. Kaya po ka sa konsahan mo parang nasuko lang ka ganina. Minaw. Apan kini siya nagpadayon nga naghupot sa pagkapare. Kay siya mulungtad man hangtod sa kanturan. Unsa man ni siya nga pare? Pare sa RCC o dili? Ang
ang pagkapari na siya wala giingon dag pari ba na sa RCC. Basta pari. Basta paminaw sa ba dili lagi na wala lagi tay gisgutan diha nga pari sa RCC. Wala koy mabasa unsa ka klaseng pari. Basta pari. Paminaw sa ba? Paminaw sa kung ba? Wala dili lagi na pari nga Roman Catholic Church. Ako nang klaro na. Dili na pari nga Roman Catholic Church. Wala ko nang utana. Ay sa objection. Paminaw sa lagi sa mangkaoy. Ganihan ang utana ka kategorikal katubag kategorikal. Pero nang utana og kategorikal di ka magtubag kung explain na dayon ka. Basta ba ang kana wala kay moderator? Diba? Ang akong pangutana ang gibasa ko, apan kinis niya sa dayon magahupot sa iyang pagkapari kay siya mulungtad man hangtod sa kahangturan. Ang akong pangutana, pari ni sa Roman Catholic Church o dili? Unsa na nga sita si mong gibasa? Kumagasa, ay akong pangutana Unsa balik. na sita si mong gibasa? Ay nasa Biblia, nasa Hebrewanon City 24. City 24 basahon ako. Nga akong kategorikal na, ikalimot ha. Hindi na mo ka magtubag kategorikal. Ikaw na nasuko. Kategorikal, kung gitubag. City 24. City 24. Saan ako? Asa na to? Apan buhi si Jesus. City 24 mo ka? Lagi. Apan buhi si Jesus hangtod sa kangturan ug ang iyang buhat nag sa pagkapari wala itugyan sa lain kani. Oh, Ang pangutana, unsa man nga pare na sa RCC o dili? pari sa Roman Catholic Church na kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo Roman Catholic Church man na. So si Kristo wala na gitugyan ang iyang pagkapari si bisan kinsa mo nang hantod karon wala mo'y pari pastor na ninyo. Kay nga naman wala gitugyan ni Kristo ang iyang pagkapari si bisan kinsa. Mo bitaw nang natingala to imong igo ganina. Problema siya nga sakto sapaw pastilan por vida. Mo na nagproblema imong amigo ganina kay iyang Bibliang gawiran walay pare. Muna nga ningon si Kristo ang iyang pagkapari wala gitugyan sa lain natural. Hantod karon wa mo'y pari kay wa mo tugyanis Ginoo. Mana ra ko kasayo. Onya si Bacalaris ni nagingon ang 70 Adventist dili si Kristo itagiya. Muna wa gyud samot yung mga tugani. Unod pangutana gapo kay pari man ka sa Roman Catholic Church. Okay. Kinsa man nga pari karon? Si Darwin Gitgano o kato si Tiano? Tubag. Okay, tubag. Si Darwin o si Tiano? Pag ingon ako pare sa Roman Catholic Church, it doesn't mean kinsang mga paria basta kay pare sa Roman Catholic Church. Wala man nag-exist silang Padre Darwin Gitgano o si Padre Siano anang mga panahon na pagpaminaw sa ba. Oy. Apel na lagi si pare, apel na lagi si Father Darwin Gitgano. Dia kay mga membro man na sa Roman Catholic Church. Wala kinganlan kinsang mga paria. Pagkangalang pare sa Roman Catholic Church, maulahi naman kag na pare o kaniadto pa ka na pare. Dapa ka na sakop ka ana simbahan na apil ka na. Unya klarong giingon nga wala na gitugyan sa lain, mao na wa mo'y pari hantod karon ang inyo pastor-pastora. Oh, mao ko na. Tanaga po, kay ingon man ka nga kanang duha. Kay pari man na sa Katoliko, si Darwin Gitgano o si Tiano. Si Tiano o si Gitgano. Pari man na sa Katoliko. Kini bang duha? Mao ba ni sila ang naghupot sa pagkapari hangtod sa kungturan tungod kay way kamatayon? Kumagayon Okay. no. Ang pagkapari nila hangtod na sa kahangturan. Pero ang ilang pagkatawa paminaw sa ba? Paminaw sa tubag, paminaw sa tubag. Ano na imong objection kay dili debate. Maora gihapon na silang pareha, nagpangamatay na sila. Paminaw sa ba? Paminaw sa something. Kogi mo tanay, di maminaw sa tubag. Kategorikal oy, gitubag ta kaganing kategorikal. Paminawa akong tubag, paminawa akong tubag. Kana ilang pagkapare, dili na mawala. Maura gyapon na sila, inig mga matay na sila. Kay silang tawanon, mga matay man kita, mga matay man ginan yung pastor, hasta yung founder. Wala ba naman how? Paminaw akong tubag para magkasinabot ta kay dili ni bati para patubagon ko ni mga kategorikal. Niya, paminaw sa. Kategorikal. Ang imo gali mo imong tubag ganina gigranta lang galiton ako. High blood pa ka. Wala bata baga paibog-ibog sa imong kwan ba? Pilpilo na ko na yung babal. Unang akong ingon kanang pagkapari nilang Father Darwin Gitgano hangtod na sa kangturan. Wala na ingon nga inig mamatay silang padre, taman ra ilang pagkapari dia.
inig mamatay na sila nga nga santos na pare na hangtod sa kahangturan. Ang ilalang pagkatawhanon mo'y mga matay. Kay wa man gitawong mulungtad aning kinabuhi bisan gali inyong founder nabaho na lang hangtod karon giulod wag na nabanhaw. Bitaw pa ni sa Katoliko kay banhaw pa si Kristo. Kamo ajud. Okay, sunod pangutana. Okay. Kay ingon man ka nga ang nagpadayon ang iyahang pagkapare pero sila mga matay. Ato na kunong basahon bro gapo kung tinuod ay ingon. Nga akong pangutana si Moa. Ginawa. Kini mahimo santos nga pasalig nga napi pang maayong pakitaan. Kay ang nahaunang pare daghan kay dili man sila mulungtad sa katungdanan. Unsa da kuno? Dili mulungtad sa katungdanan tungod sa kamatayon. Unsa may nadungog nimo gapo? Mulungtad sa katungdanan tungod kay di mamatay. Di mulungtad sa katungdanan kay sakto man na dili mulungtad ang ilang katungdanan kay ngano man paminaw dili mulungtad ilang katungdanan kay mga matay man gina sila panilitan karon og napari ko pala ug napari ko mamatay ko ugma ang akong katungdanan sa pagkapari paminaw sa mawala na jud na kay kinsa may servisyo na pagkapari patay naman ko pero ang akong pagkapari mismo ang kining term pagkapari hangtod na sa kahangturan mao na nga dili buti pasabot nga mamatay ko karon panalitan og napari ko namatay ko karon wala lay pare antod kay namatay na gapo ang pagkapari nara pero ang pagkatungdanan isip ako ng antungdanan maputol jud na siya sama bitaw anang na ang inyong mga pastor maputol man ang katungdanan sa inyong pagkapastor ug way mo puli kinsa may mo pastor ana waya mo nya karon kay naaman jud may mga pare nga mo puli daghan man kayo mo na nga wala lagi mo tugyanis Ginoo. Okay bro, salamat kayo bro kay nami lakaw bro. Palo up tani bro. Ayaw sibat, ayaw surinder. Wala ta mo sibat, nami lakaw ron bro. Nami lakaw. Wa na ka Wala ta naipit, kasayo na na imong pangutana. Basta ang ending wala lagi mo gitugyan. Tuminaw ha. Asa man gitugyan ang pagkapare? Sa dunay kamatayon o sa way kamatayon? Tubag. Okay, ang mismong pagkapare hangtod na sa kahangturan. Sa Exodo 40:15 paminaw sa ba? Di lagi maminaw ba? Di paminaw ko ba? Paminaw nang aron maklaro ta paminawa ang pagkapare hangtod na sa kahangturan ang katungdanan ana maputol na kung ang pare nga nangatungdanan mamatay. Panalitan karon ug ako nahimo kong pare sampula then pagkaugma namatay ko maputol akong pagkatungdanan sa pagkapare ug lain na sad ang mupuli nako mao bitaw nang giingon sa buhat nga si maawa untang iyahang Pinoy-an ug nauntay mupuli sa iyang katungdanan mo na giklaro di ana ang mga apostol nga matay man to wala man to sila ingon na buhi antod karon pero sa diha nangamatay sila kinsa man dato rataman naantod karon nagpadayon gyapon ang ilang legacy ang ilang mga panudlo kay gipasa na hangtod karon nga henerasyon mo na nga sibahang Katoliko di malalis bisag asa ka mulingi na jud tay kapilya kamo galugos imong loko pa ni Pilipinas unsa taon mo basta wala lagi wala si Kristo na nag-ingon ang iyang pagkapare wala gitugyan ibisan kinsa mo na ngayon na nagkwestiyon na kay ngano man wa mo'y pare kay mo tugyanis Ginoo mo na klarong giingon ni Kristo imo pa nagigamit Ibrano City 24 sunod pa nagapo paminaw kay wala man mo na to kay napakoy sa mga pare nga dunay kamatayon sumala pa nimo wala gitugyan sa pare nga dunay kamatayon kay ang pagkapare naaragid sang Kristo kay mulungtad man sa hangturan ini atong nabasa imo ning supakon o di nimo supakon tubag ka wa jud na to na supaka pero kabantay mo ni Peter Pindon kasi gisag question sa pagkapare wa jud pastor niya diyang napasok sige sa asa man pagkapare katungdanan kinsa man ni naputol ba ni asa man ni pagkapare pero tanawa wa jud pastor yang gimension no sige sa tuyok sa pare si Kristo gitundukan na ni Kristo ha naa sa Hebrehanon 7:24 nga ang iyang pagkapare wala gitugyan si bisan kinsa mo nang hantod karon ang mga laing sikta apil sila wa joy pare yamo wa jud yamo wa man tugyan unya iyang gikot atong Episo 4:11 ilaha kuno to walay mabasang general conference labo nang way mabasang bakalaris di ano nya gi-question ta niya nabay mabasa di aning Darwin og kining siya no labo nang way mabasang bakalaris Episo 4:11
11. Unya, ang author ana giingon sa Biblia, atong gibasa si San Pablo. Unya yaha kay na kunoy sekretary paninglag asa wa iya mo. Og sa Senate hearing panigi kasab-an na ning Bato de la Rosa kay way ebidensya taka ra yaw. Mao na nga ang imong pangutana simple kayo. Kung sa sunod lang po ta magdialog kay nakuha ka sa Berbera na po. Okay. Dito na tayo. Ayaw si Daghang Bat. salamat og mayang hapon wata mo si Bata. Unyang gabi mag-live ako. Sulod sa akong programa na man koy link ikuan dito na lang na ipangutana. Sige. Mo ingon man ka karon nga wala gitugyan. Ang imo na yung conclusion wala gitugyan sa Seventh-day Adventist. Sa sisi ba na gitugyan ang pagkapare ng walay kamatayon? Oh, kubagay yes or no? Ay, ito ba? Kapare, walay Yes, kamatayon. sa Roman Yes. Catholic Church na wa joy 70 Adventist gitugyanan kay napay 70 Adventist gitugyanan nang tamoy pare pero wala may 70 Adventist gitugyanan kay si Kristo wa man niya gihatag sa lain mo nang babay wa Okay. jud moy pare Sulod sa yang ko utana, ni bakalares kay- nga ako mga sul paminaw sa ba oy ako na human wa pa ko mahuman Unya, giangko na lang ni Bacalares nga ang sulat ni Eileen Goldwhite nga giingon ninyong authoritative source dili mabasa sa Biblia og ang 70 Adventist dili si Kristo'y tag-iya sa rason in the sense kung na mabasa sa Biblia therefore kay di man si Kristo'y tag-iya wa jud mo tugyani Okay. perting luuya Unang pangutana. Unang pangutana naga po, kinahanglan nga matubag din muning. Okay. So, ingon man ka nga wala gitugyan, di aras artista gitugyan. Kanang mga pare karon nga matud mo diha gitugyan. Nanay kamatayon o wala? mga matay na mga parian, mga matay mga itong mga apostol, pero ang ilang pagkapare, wala na mawala, nagpadayon rin hangtod sa kahangturan, kaya ang pare, di gyud na mawala, Exodo 40, versikulo 15, mao na ang nangatungdanan, mga matay, pero kadtong ilahang mismong bukasyon nila as pagkapare, naara na, ug ang pangulong pare mismo, si Kristo dili, pangulong pastor, unsa gingon ni Kristo, wala nako itog yan sa lain. Asang basa? Hebrehanon 7:24. Munang rason, inyong simbahan hantod karon walay pare, mingaw pas alikitran. Okay, so natutana naga po, kinahanglan jud nga imo gining matubag. Okay. Ang trabaho sa pare nga inyong gikuhan diha sa Old Testament mao ang pag-facilitate sa mga sasala. Hayop, ihawon, pagkahuman ang dugo ang pare mo imudalangan sa tabil na tulo. Okay. Kay mao mga trabaho sa pare. Maba po may trabaho karon sa pare sa Roman Catholic Church tumagay sa no. Okay. Tubag dili kay in the sense kanang mga pareha sa Old Testament mga ceremonial law na atong timan-an nga natay duha ka klaseng balaod sa Old Testament. Ang divine law ug ang ceremonial law. Kadtong gihimo sa mga pare sa unang mag-ihaw pa sila mananap kay ro mapasaylo gid ang imong sala wala na to siya. Kay sa Old Testament base sa Old Testament ang taog makasala katulo lang sa kahigayon makasala ka ikaupat di nagapasayloon. Pero karon gatudlo si Kristo ang pagpasaylo 77 times buti pasabot wala nay kahumanan ang pagpasaylo. Kay wala naman to kinsa na may gihalad. Ingon ni Kristo ang gihalad ana mao si Kristo sa altar mo nga among pare magsaulog jud na og misa. Kaya nga naman si Kristo gihalad diha sa lamisa. Inyo naamoy lamisa wa moy misa. Muna klarong istorya. O, diba? Basahon, Hebrehanon 19. Unya, miingon siya, anya ako, Diyos, pagtuman, busa, gisalikway sa Diyos ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Mauna sa simbahan katoliko na ami santos nga misa. Kay si San Pablo nag-ingon sa Biblia atong basahon. Basahon na to. Ingon siya atong basahon sa unang Korinto kapitulo 11 Subali naman versikulo ta. 27. Tubag na kung bangutan na oy. Dali Asa na kay tubag tubag. ko. Yay. Subali na ta. Yaw. So paminawa ko tubag pasanti na lang. Ayaw ko buti sa kong tubag, iwa ka butan sa kong pangutana. Ingon si San Pablo, Wala ko Ayaw, masakitan man ka sa kong tubagod. Tanawa Ay, ko na nagwali akong mo tubag ba? punto. Tanawa ha, busa ang muka atong basahon na.
Niya, kay 26, kay sa matag kaon ninyo ni ining pan ug sa matag inom ninyo ni ining kopa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Mauna nga naami santos nga misa kay niingon si Kristo sa iyang mga apostol, do this in the memory of me. Kamo waya mo. Kasi gira mo basta-basta mino, wa mo'y kaon. Wala. Unsa to? Wala gitugyan ang pagkapari. Bye-bye. Abot naman kagapo sa misa. Abot naman ka sa misa. Okay, halad mo ka nga itong kihisgutan. Ingon mo ka nga, halad sa Old Testament. Wala na may anak. Kaya ang Old Testament, wala naman may gabasi dito. Wala naman may Kristo. O yan, si Kristo naman ang sakripisyo. Amo na si Kristo ang gihalad na mo diyan sa Santos nga misa. Unsa may trabaho sa pare, karon sa Roman Catholic Church nga wala naman di ay seremonyal. Kay ang pare ang iyang trabaho sa Old Testament ceremonial law. Wala naman din ceremonial law karon. Ang akong pangutana, haom ba ang inyong pagkapare sa RCC nga wala na may ceremonial law? Kumbaga, yes or no? Haom kaayos tanan kung diha ta mo mubase kay Kristo. Sa ka Kristo dili na seremonyal, unsaya ha, sacrificial. Mauna nga si Kristo maoy sacrificial victim nga gihalad diha sa Santos nga misa. Pagingon sa pare, kini mao ang lawas ni Kristo nga gitugyan alang kanatong tanan. Dawatan ninyo kini og mo nang magmisa gyud be. Kamo wa mo'y misa na misa ra na inyo. Sunod pangutana kay dahil man dahil ang inyong pagkapare karon kung inyong misa naman lang dahil ko may gasolina na ang Si akong San Pablo. ang akong pangutana gapo kining 12 apostles ni Kristo mga pare ni o dili? Motoel ba pusol? Oh, ay sus wa na lisod-lisod nga pangutan. Mga pare ba na sila? Natural. Kaya nga naman, in the sense, Hebrehanon 3:1, apostol o pangulong pare. Pangulong pare. Lisod kayo, kung general kag sundalo, o imong mga sumusunod, tigbunlay ras basakan. So kay pangulong pare, natural ang mga sumusunod pare sad. Bro, mulakaw na mi bro. Unya na sa gabi mag-abutan ni bro. Salamat kay bro. God bless. Surrender karon boto sabot nga tundik ka. Mag Cecilio Mato. Wala ni mo Buhanon 3:1 ginawa Buhanon 3:1 ang mga apostoles pare ato na ko nung basahon og resulti magas tinuod brother gapo busa mga igsoon Balak ako ni bro kay malakaw sa mi bro. Surrender na wala Bro, patay, malakaw sa mi bro. Malantay signal ani kay malakaw sa mi. Karapilon gaga Ikaw ra po'y surrenderan ako. Sulod sa akong live niya karon magtatuhan ka. karapilon dagan Nayon man lang Ginoo nga sukli ang yawa kay mukaratil og dagan dagan na Wala pa lang ko'y lakaw ron. Matay, atrasan ka na ko. karatil og dagan oy Wala, gihagit ta ka. Gihagit ta ka. Sulod sa akong live niya. Karon maglangit ta. Hebrehanon 3:1 daw kuno. Ang mga apostoles na kuno, pare. Ato na kunong basahon. Busa mga igsoon, balaan nga mga mag-aambit sa langit Diba, no. ginugo naman natin.